Okay, dito sa update sa pagpintura ang master si Juju. Oh, yeah, assistant agad. Mo ni ginatawag og steam coat. Pag human og plaster, mo na dapat yun, no? Unya steam coat, pila ka coating gina? Depende sa kuan, rock, Kaduha. katulo. Kung rock kayo ang plastering, katulo ka. Bago lihaan. Oo. Kani kadak uning balaya ni mga estimate nimo ni pila ka sakong skim coat ang itira ni. Na, minimum lang na, Estimate lang kay mga 30 ka sako. sa atop ani ang iyang kining ni ang dili magha-apil ang kisamihan ni lahi magha. Oh, ardi pati na ang gamit ato sa kuan, isami. Niya kani mga kaya pila ka sako ni? Kaya mga 30. 30. Ito bang foot? Sa ato pa ka sikan coating na. Oh, kanis kalduting ni. Pagkahuman na liha niya primer. Kita no plain na binilihan pero na pa yung lubak-lubak. Ipinis with what? Skim coat. Unya og mag-primer, human pintura. Oh, kung mag-primer lihaan. Lihaan pa di ay. Oh, pag hiluan. Pag kumana na, pwede na first coating sa puno. Pero skutis color niya ang final kaduha ra gyud ka coating ang final color ani. Pwede na. Okay ka. Sir? Mas gwapo magano. Sir, ka coating. Dato ba? Kasi ay ikot sin. Oye. Okay ni, mo ni gitudloan sa atong master. Oye, master ni sa pinto. Pintoy. Oye, pa di kahawon po pintura. Takuha mo ni kwarto. Rio, balik. Okay na. Nya nagatuyo ko sa nato kay para matanaw sa kadako. Mo ni ang kwarto sa tunga oh. Okay. Mo ni ang master bedroom. Kung gusto mong masubaybayan hangtod mahumaning balaya ni Ma'am Sheila Dorado, i-subscribe ninyo ang Engineer Dio Lubo Concept and Rings. Hapit na 80% na gini. Okay, salamat.